Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome back sa atong palamay drama. Taw-taw jud ta wala naka-upload mga listeners, no? Sa dili pa ta magsugod sa atong drama mga listeners, no? Ako sa ipahibaw mga listeners nga naga po tay bagong upload sa atong isa ka channel. So katong wala pa nakabalo sa atong second channel, nasa atong comment section, i-click lang ang link, kita na dayon ninyo atong mga drama dito, no? O balik ta mga listeners, no? Mag-upload ta karon sa atong Palamay Drama Compilation Part 53. O pasensya jud kay mga listeners, no? Tao jud ta wala naka-upload. Kay bisita sa atong trabaho. Pero sige lang mga listeners, no? Kay mag-upload gyapon ta. So makalugar ta hinahinay tag-edit para maka-upload jud ta mga listeners, no? Ug katong dili day ganahan maminaw sa atong istorya, pwede ra ninyo i-pass forward mga listeners. Litsuran mo sa drama. Ug ay kalimot mga listeners, no? Natay isa ka channel, no? Atong isa ka channel drama gyapon mga listeners. I-click lang na sa comment section, i-click lang ang link para ma-view ninyo, ma-ditso mo sa atong drama. Ug dili na nato tas-on mga listeners. Ato nang sugdan atong Palamay Drama Compilation Part 53. Ako si Nanding ginaingon, ayaw ninyo luibi ang inyong asawa. Kay dili tanan asawa muhilak. Ang uban mubaos. Og anha ka na magbasol sa imong paghimo og kasalanan sa inyong kaminyoon. Aning nahitabo sa kong kinabuhi nga di gyud nako mahimong mahikalimtan. Mag-overtime na sad karon tong? Oday, lapas ting panihapon na sa kumauli ini day. Kaon lang yag imo day ha. Una-una lang ha. Sige naman lang yung imong overtime tong. Uy, ang kay... Oh, namaak ano akong panty. Ha? Tagsa naman lang kamudog na ako. Good, uy. Oh. Mamaak na lang ng panty. So oy. Kuan man gud day sa nga kapoy no kay day gikan sa trabaho day mo panagsa na lang kung dog nimo. Naku na ba yan as inday? Pwede na nang ato siyang manghuran dong. Sagdi lang silang. Kung wa ko'y overtime day, kana, birahan tagi kag maayo. Buntag karon udto lang, gabi, eh. banag-banag, takla. Karon na lang. Karon? Di pa man kamalik. Tanan na, tatas ko na, kadiyat na. Kay gabi tugradayin kag maayo. Kana tungod sa pag-overtime nagtrabaho. Sige lang na. Sunod na lang ha. Aray na ko ha. Sige day, trabaho na ko. Ha? Sige, bye. Ita pa yung anit eh. Wala naman siya panahon ako eh. Sukat lang ko ng anak. Tagsa naman lang siya makingako. Kunawan rabanta ko rin ta. Kilukas ako eh. Dami ang iana. Mao na diha, min. Ha? Sige lang hagyapyo tao si Muha kung makutokar ang imong gana sa no? Kaya tagisara naman taon ka diyang bana. Nag-ibayot eh. Sige naman lang na siya overtime goods trabaho. Kapoy na kay Permi yung lawa. Oh, purbida, kabati sa nanang magkabanaha, bahalag busy or kapoy sa trabaho. Binlan yung kaniya kusog, aron kay ni uli. Lupig lang ka na ako day, kada adlaw yung kung burakan sa kong uyab ka nang magduwa migbilyard ngang tako ang bula diha ras tako. Uy, maikit siya mo burak, uy ha? Manghang lago taon akong lobort. Ay, kanindot ni Mayuts. Uy. Oh! Pandali, nadyo ko dyan sa kumbaan na. Purbida, day, wa ka na tibak imong anab. Ha? Tibak ba? Unsalina? Oh, Unsa nang tiba? basig overtime na niya. Luya na kinang iya ha. Basig, iyang kinatao. Luya po kayo ng kanasi tibak. Unsa lagi ng tiba? Kabito ay kakapoy biyak ni mo. Piskot. Lado? Umba na, sinanding doon ay kabit? May posibilidad nga ingon ana ang gibuhat sa imong bana minda. Kaha na taling. Ay, bisan unsa kalapoy sa trabaho sa usa ka lalaki. Dili gihapon na mutiko kong ila. Uy, kana lang akong ka-live-in Rosbaldo. Hago kay na siyang trabaho.
Pangasa ko nagbugat ko ng iyang trabaho gud. Pero ini kagabi tuskig man kayong iya ha. Mao ba, Natalie? Ooy. Na, arin ako na siya maluya. O kanang bana mo nakasiguro ko nga may kabit na. O ang iyang kabit mo ay nakapaluya siya ha. Inig-uli niya sa inyo, aluya na kaayo. Kay gitopsa na magmaayos iyang kabit. Ka, Natalie? May kabit ka nga kumbanan ay. Kapuya na ako dayo. Di ayun. Lima gikaraon ako nakuha na. Ako sa dong, luya na po ko kamay. Magpausap pa man ang tako ni mo, pero ang imuha na yung nidungoy na. Mao lagi. Luya na kaayo. Luya oy, sa 5 karaon ko to. Sige day, muli ako day ha. O sige dong, niugma sa kati ha. Oo. Balik sa dinis akong gipuyan ha. Basta tagmaayo dong ha. Sige. Kana, akondisyon ko bayo. Nya, among ko'y duty ugma day. Kay halib di man, ako lang yun akong asawa nga doon ako'y duty. Aron, lahos dahin ko dinis sa inyo. Sige dong, sige. Tasa oy. Ay, kaon sa ta. May nang busog ka nga muulis inyo. Aron to na lang ka diretsyo. Ay, niya dawatan ning 2,000 Imo na na, para doon na kay palit vitamins. Para, kusgan permi ang imo, inig-anhin imos akong gipuyan. May kapit ka di sa nandi. Abi ni mo, silingan nilang Marlon ang kabete mong bana. Unya, walang mo personal o sortis Marlon mo. Kay di man siya gusto nga siya makaingon taon nga magkagubot mo. Dako ba gusto sa Marlon mo, day? Ay ha? Oh, May kabit yun din ng banaha siya. Iya yun din kong giluiban. Bas! Makita niya. Mubaws ko! Mubaws ko, Lino! mo na, day. Uy, pangabit, oy. Baos, oy. Baos gyud ha? Pangabit. O si Marlon may kabita kay dako kay di sa gusto nimo. Siya'y kabita, day. Ingnan niya tos Marlon ha, nga makita mi. O gusto ko nga iya kong dadon skipuyan sa kabit sa Okay, umana. okay. Ako'y bahala, ana. Ug ako ingnos Marlon, day. Ug dili gyud ka magmahayo ng Marlon, day. Kay sus. Ambot lang. Kung siya mo makabit, ambot lang. Tagbaw dyo ka. Panington kag parat, ha? Forbida ni mo kanang singot nga tamis-tamis mo na ana paparat imong singot ana ha kay nakatilaw kong Marlon day so sugipan gud ko ha suka-suka ko dako og taas king iyang aday mong gid ni Ano? Kung tinuod ba? parehani gud akini kita ka Ay, buang mangkakambayuta ka. Uy, posa na! Ibagan ni mo, uy! Ang kapayot mo ka, uy! Ano gano'n na, uy? nya suma ba unsa man ha Ba di ay? Kung nanong tigo-igo raman tong gidako Maba? na to. Yut, mas dako ng imo. Hakstingan na to day Oo, ay lang. Basta maon na to ha. Ingnas Marlon nga magkita mi. Okay, sige. May kami sikot siya nga karon may makita din sa amo. Aron makita niya ang iyang bana ug ang iyang kabit. Dong lon. Asa man gid ang kabit? Ang balay bas kabit ni nanding ba? Asa man gid ang pitbe? Akong ito do pinagis Bebe. ko si Mod. Kanay. Uy, kana. Kanang bahay nga tunay gate nga kolor yelo. Mhm. Mao nang bahay ni Arlene nga kabit ni Nanding. Huwag man nakilon. Kung may trabaho ron sila si Nanding. Ug nakasiguro ko nga makikita siya ron sa iyang kabit. Pero man laki. Tanawa rin, tanawa. Ha? Si Nanding na kanang nagpaingon sa bahay ni Arlene. Tanawa. Ayo. Tuod. Si Nanding ka na. Unsa na? Hala. May gawas ang usa ka babae ng bahay nga yellow ang cake. Isugat niya si Nanding o Tanawa. leche na kako silang Ala. Nagako sila. Karon, bituo ka na gyud nga. Ako gisulti nimo. Tinuod dito, tuon na jud ka. Busa dai sugta ko. Dugay na kay ko nga nagagusto nimo. Pag sinanding lang ang imong gisugot. Sugta ko dai. Dugay na kay kong giuhaw sa lawas doon nga kalipay, Marlon. Mapa? Kay wa na siya
Busa mo baos ko. Sige, Marlon. Gisugot na ka. Ay, ang kapos tayo ni Dijon sa huli ay. Ay, tenis korto. Kanaday. Uy. Matagang ka man. Rush na. Ay, Rush, nanay. Kaya ikaw. Ang kita ko, ani katos. Karoon ka mo na akong ganahan. Kita ko, o katas. Daway. Uy. Sa ilo ako dahil minda. Kining buwagin na lang imong kabit dahil kay buwagan sana ako si Arlene dahil. Sige na dahil. Magbalik na lang dahil kay ikaw ang gitang tinuod na akong gimahal dahil. Sorry din ha. Oh, Wa na ko'y gusto ni mo bisag gamay. Si Marlon nang akong gimahal. Basta pasaylo ako. Biyaan ta ka, magbuwag na ta. Magbuwag na ta ng ding. Ang pagmamahal ay nakailangan pang dalawang puso'y uwahay na ang akong pagbasol. Kay nakigbuwag yun na ako ng akong asawa. Man siya masayod nga doon ako'y kabit. Og may kabit na sad siya, iya nang gimahal og gihigugma. Igo na lang ko sa pagbasol sa akong kasalanan. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. O si LV, ginaingon, dilikod maayo nga manghilapot ta sa kalipay sa atong inahan, kay kuyaw nga kita ang madiskuhido. Mao niya nga hitapos akong kinabuhi nga din ako mahimong mahikalimtan. Unsa ma? Mamisita nimo karong gabi is Baldo? Nak. Ay makatilaw na gyud kong balik ani ron apali nak. Dugayan na raban ako katilog apali. Oy. Dagway ba yan nimo mo, uy? Sultihan ta lang ka, maha. Huwag yun ko'y gusto anang Baldo nga kung mahimong ama-ama. Ay, maglagot ko, magtanaw na iyang naw. Uy nga no man taon. Kaya ka na magkita mi sa gawas, no? Magsikik tutok na ako. Mura pag hubuan ko yung siyang tinanawan. Ay maumanigadahan akong baldo nak. Yak. Kay sa tinanawan pa lang ay hubuan. Magpalibak ay. Hallelujah. Yaran kingo. Gayanak niya na siya. Nanas baldo na. Ano? Uy. Ay, salamat kay Day, ha, Marina. Nga gisugot day ko nimo. Ay, kanatungod kay mahal na sab ka baldo. Agay. Bisyo niya to. Ginaksan na ineditsyo. Nung na akong anak nung masig natanaw na Ay, to. bahala na magtana. Uyab na bitaw ta. Basta bahala na magtana siya na to. Ayaw lang sa rongdong. Uy, balik lang ugma kay was LB ugma. Balik lang ugma ha. Uy, maubanak. Kita yun ay kas gibuhat ni Baldo kanina. O, ma, uy. Samantaw ng tawhana, uy. Mo pa gani pagsugot ni mo niya, gilayog o gigakos o gihagkan ka dayon. Tanaw sa dako nimo murag gikanahan sa jud taong ka. Ay, nak, uy. Alam ko na pakita igbati nga pagtagad sa Baldo, uy. Mahal ba ya dito kay Tonako? Unya, ugma nak ba mo balik man sa dinhi? Ako masya giingnan nga mo balik lang ugma kay wa ka. Stilan ba yan mo, ma? Bahala ka, uy. Basta kay ako, di gyud ko ganahan anak niya. Ambot lang kita nga, di ko ganahan anak niya. Aw, ako anak ko'y labot anak kung di ka ganahan niya. Basta kay ako ganahan man ko niya. Eh, ug magpahumot kog maayo ugma. Kay mo balik man siya. Maayo kami sagutan akong amo da nga mo half day ko rin. Ay, laing gid akong lawas. Ay, abot ako makasabot. Kimi nga ako sa kong uyab. Muli sa ko sa bahay. Balik ako balik. Unya makikita ko sa kong uyab. Noy, liko lang anang iskina sa unahan palihog. Doon lang ko sa amo. Hala, maingon madabutos mama da nga. Karon ko mo anak si Nibaldo sa amo. Agoy, tuwa man karus bay itong tawhana. Di na lang ko manangpit ni mama ikabot na ko. Doon naman ko yawi sa bay. Muhinay lang ko rugsud sa bay.
Baldo. Baldo. Lang din isala. Ito lang tas Ano na kita ano na tayo kita na betong dua din. Alim liho ang daning duster mo ha. Ang kaho. Wow. Walis raman na ni. Wah, ni mo gura kaputi ni tugan da. Hindi dada ano maka. Hoy kota. Hindi. Nan ubos siya. Kataas, ano? Di ko na pala. Hala, ginimama ang kang ni Waldo. Hala, lamias kang ni Waldo. Dako, magkataas ka dyan kayo. Na si mama natukan. Natukas, mama. Hala, giubang na ni Waldo si mama. Hala, milit adog mais mamas kalami. Ay, kalain. Aliw pa nung gana na. Ito na ko nga akong uyab. May nagpila ini akong kiparukan. Ito na ko nga akong uyab si Noel. Mao ba dong? Ikaw rang usa din ni Senyor Ren? O, day. Ako rang usarong, day. Ikaw rang usa. Oh, day. Di ka ko sugiyagan ko ni mo, day, day, ha? Hindi ko pong gana. Nangin na maghigta na. Oh, day. Pero ano di ay. Dali lang ko ayaw. Pero okay na ni. Dapat ituskik-tuskik pa man. Oh, day. O ang abiyad sa nakakita ka ni Noy Baldo ha dihang mama ni mo og dako kay iyayad sa Ukad ko ayo yods. ukad uyak. Imal siya. Naglagot ko lang tawhana. Pero, kay baw kayot, sukad ba nga nakakita ko sa iya ha ba? Ang buto'y ganahan naman noong ko ni Balto. Laina sa piling sa. Hala no, napasabot ba na yan? Kung gusto ka mo tilaw siya. Tilaw iya, para pagkatilaw ka ta. Nindot ginang siyad, oy. Mao na'y pinakalami ang iyads. Nakita na ko kanina si May Balto nga. Ikaw sa banyo, wag ka naligo. Bagal ba yung kaya katubangan? Oo, lahi na gina akong uyab. Tukarok may nga akong gana nga naguna-una ko niya daw. May Balto. May Balto. Nay Balto, misuot mo ka sa kong kwarto, Nay. Sige, nag-hapin si mo, ha? Ulabi, ano mo, day? Ay. Makasipo, nakuhangin kasi mo uyab, no? Wa din mas mama mo, day. Ako'y hatag ni mo katagpawan, Debbie. Dako yun mo, Nay. Dako yun kang tagbawan ako sa kang ni Baldo. Diha niya nakatilaw kay kung askang lamia sa Ray. Medyo naipit yung kuba. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Stella. Ginaingon, dako ka man day og gusto nako apan wa gyud ka mudiga. Adto na hinong kuslain. Aw ni ang nahitabos akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Si Manong Tulfo na ibog nako? Ay, lagi taon. Sos ibo kaya siya ni mo, eh. Busugot lang ko kanya iyang pamisitahan ko. Misita ko nun siya ni mo. Nya, kay ikaw ko no nga, iuli naman, iya kang ipuli sa mata niyang asawa, iuli, ipuli. Uy, di taong ko ng Manong Tulfo in taon. Uy, idara naman na. Makahimo pa ka na ibabaw sa kama. Istong. Stigil na, uy. Sugton pa ni mo testing, paportahan man na siya. Dako, kinang pensyon. Doon ay pensyon na sus, duwak buok.
Iya, og sa namatay niyang asawa. Double Si fiction. Edgar ako nagustuhan gaw. Ingas Edgar pi nga nakagusto ko niya. Ah. Sige na, gaw istong. Di ko lang tulfo, ikaidara na kayo na, uy. Si Edgar akong gusto. Si Edgar, gaw istong. Idaran bitaw ko, pero tuskig pa kaya nga ako eh. Maghatag pa ko niya og daghang anak. Porbida, no? Bida. Storya naman sa nang imo. Bagahe pa rin imo, nong, ha? Ano Mao ko taon na tuon man isulti ako? ni Stella taon nga. Daran ko no kayo niya. Baitag, basig di daw nang butuskig ang imo. Oy, tuskig pa kaya ni, oy. Karon lang gani, niya oh. Oh, kita ko nimo mo tuskig mo sani. Porbida sa Kita di lagi mo. ko nimo ha. O, pareha, dita kita ko si mulubot. Ituskig mo ako, ate. Mamaor dito. Oh. Asa ka atik. Ah. Awa oh. Awa. Uy. Ha? Kita mo na. Bayado. Ako giladlad gina sa mga tubangan. Imo man gibli sipil. Mura maghalwan nga milayat sa bangag. Porbida. Murag haw, kung sano? Tuskiga na, mura magbakti nga way dunggan. Ugtak manok ini. Bida sa danang tolfo ay. Nganong ikaw man gyud yang tripingan. Nga ni amang kong imong inahan nga byuda. Kung may parison dili ka mo. Ambot anak niya, uy. Dako gina siya gusto na ako, ma. Pero di ko niya, uy, kay nitiko ko naman ang iya, ha? Maog yun. Kung mutuskig man na, kadiyot na lang kaayon na. Nya, mutiko ko dayon. Kami yun parison, day. Kay okay naman ko. O kadali irang mutuskig. Kay ang importante na ako nga doon ako ikauban samtang buhi pa ko ining kalibutan na. Kami gyud ang angay sa usag-usag nga magkauyab og dili kamo. Ay, basta kay si Edgar ang gusto ko nga mauyab na ko, ma. Si Edgar. Ay, ulang gesos. Mo ba? Porbida. Di mo ba? Sultian, di ka? Oh, lagi mamisita gid kuno si Manong Tulpo ni Daistila karong gabi. Ay, guess mo nagluping na ka na. Porbida, do ba sila ni Noy magkauyab? Tagbaw jo ka. Ay, di may tabong nga sugton siya ni Stila, oy. Idara na lang sa Manong Tulfo. Kung mamisita am gyud sa Stila, no? Pamisita lang siya. Hala, no? Paunon lang na ako siya. Paunon ako diga nga to ni Stila. Porbida na istorya. Ikaw ba? Klaro, kay ka nga nakagusto kay gagaw nako. Pero kumpiyansa kay kang dako ka na ka. Magkauyab ka sila ni Tulpo. Mahay mo ka ba? Tuskig garbas kang ni Tulpo ba? Grabe kay katuskig do. Murag tubo taon nga wa maani taon. Ha? Usa? Mao na ikaw, Porbida. Unya, ang gidakon pasus murag baktin nga way donggan. Baistong. Ay, kabugnaw sa hangin nga. Kami dapat sa kong naong. Nga nanambo ko sa bintana sa kong kwarto. Hala. Kanang tao nga nahayagan sa pusti sa unahan. Si Manang Tulfo man na. Tinuod ko di ay ang giingon ni Gaw Isto nga mamisita siya nako. Na, bahala ka diyo eh. Di ginoong ko ni mo. Hala. Nangihi. Ug niya nag-atubang sa bintana ng akong kwarto. Ay, kabayo. Hala. Iya na. Katuski ko sa iya. Ug dako, taas. Dili. Hala, no anak pa. Di ko makatuhin ako nakita na. Dili. Hay. Ngano nga ako mang yung anak ang imong panguyaban. Po. Nga ni amang gyud kong inahan nga byuda na. Ako'y panguyabi. Hindi mo ko ganahan ni mo day sipa. Kurayot naman ang imo. O nya, napagsultig panapos dong. Kung makatilaw ka na nako. Hanip, busok. Pakainin kong kumpusap. Sipa. Si Stila lang ako. Stila lang. Sige na. Ingna siya nga ni ako. Tawag akong anak, ay. Panayon na si Manong Tulfo, ma. Ako siya ato bangon. Ay, Stila, day! Stella, mo atubang kay ning Tulfo? Uy, day, di mo parison, oy. Busa ayaw siya gatubang nga. Ayaw, Stella. Nagtinarong siyang pamisita na ako, ma. Busa ako siyang atubangon. Hala, ikaw, God. Hala, sige. Atubangon na siya. Pero ayaw na siyang sugta, day, ha. Tiko ko na lagi ng iya, day. Sige.
Salamat, day. Sipa. Kaya kung itubangan ko ron, day. Yatubang ko ni mo, day. Salamat sa kaida, Stella. Tanan sa may kayda, Manong Tulfo. Ato ta magsulti dito. Tananong. Tinuod ka, day, Stella. Gisugot ako ni mo, day. Wa man manguyab na ko ang lalaki nga akong gipaabot nga manguyab na ako. So sige, ikaw na lang akong uyabon, bahalag idaran ka. Bisideran ako, day. Pero kusgan pa ko, Opa. Umagay mo pa ko paglilipay ni mo, day. Muparog pa og tugay ni nga akong tuhod, day. Nagakita bitaw ko? Unsay nakakita ka? Wa manong oy. Pagmanong na ko, ay taon. Ayo, tulpo na lang itawag na ko, day. Tulpo na lang, day, Stella. Tulfo, niya taho nung ining usa ka motel? O, day, manuutan niya. O, ako pamato ni mo, day, nga makahimo pa ko paglipay ni mo, day. Tulfo, mahadlok ko. Ikadlok. Hinayon rin ako aron dili kasakitan. Tana. Ay, manaog na tayo inskinan, day. Tana, day, Stella. Yan, oy. Samtang mag-ukus pataas ni Stella. Agay, agalamit. Double, triple. Unsa to nilabtik sa kuntihan? Ay, limuha nilabtik sa kuntihan. Ako, pagunit ko, be. Nindota gunitan. At po, agay. Day, Stella. Wahi na imong pagpadayag sa imong gugma, Edgar. Uyab na mi si Manong Tulfo. Kay daghan ako niya mahilapti. Sayang gid kaayo. Kay ikaw unta ang gipaabot nako nga manguyab nako. Sayang uy, kay uwahi na ang tanan. Di ko ginusto ang inyo, ako sa'yo mahal. Ngunit ito ang desisyon ng tadhana at ay kapal. Alam ko di ako'y tatagal. Salog ng buwan kundi ilang tayo ay Igo na lang sa paghilak si Edgar. Hasta ko gisayangan. Kasi baya gid untang akong gihigugma. Wa ko magmahay uy kay tagbaw kay ko sa kiliran ni Tulfo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jandel, ginaingon, kung di ka makauyon sa kapuyo sa imong amahan, ayon na nagreklamo. Kay kuyog madiskwido ka, ug musamot lang ang problema. Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga, dili na ako mahimong mahikalimtan. Naunsa ka man taon, boy? Sama na ngayon mo, Mao pa gani pagkalubong mama, manguyab na kaglaing babae? Jandel, mahal ko si mama mo. Naaram din na. Pero patay na in taon siya. Usaon naman yung kargada ko. Kung mutukar ang akong gana. Bahay ka man diya, doon na magkaasawa. Pastilan, kung ikaw pa'y, ikaw tukaran siya mong gana, naamanayin ka. Naamay mong asawa. Pero pa. Intaw, ako, wala. Oo, lagi. Pero wa pa gani 40 dias ni mama pa? Ay. Ikaw really ba kung sa mga tao din kung makipuyo ka dahil ng babae? Uy, pati sa nagtuig pa, Yabag ka? Nayabag na nung... Oo, sila ilabot kung unsay akong buhaton ay. Uy. Basta, panahon, nabuhay pas mama mo, ni atong giuna, wa ko magbinuang. Basta, doon ako'y pamisitahan karong gabi, mo gini akong tumong. O kung iya akong sugton, tadon ko dahil siya, din sa atong panimamay. Pasag din ng amahan ni mo Og ayaw na pagduaw dito sa ila. Labi nagbagdana siya babae dito. Kasi mag-away lang mo. Ay, bigid Bida gining papa na ko Bigid siya makapaabot bisan usa ka tuig. Kapin na lang ba? Wa pa may 40 dias ni mama, Nya ipaunsa man na nimo. Nga gusto naman ito namot ng papa nimo. Ay, bida. Tanaday na? Pawa ba sa stress ba? Kwarto ta na? Mag-unsa man sa kwarto Ano ta na pag sa Mao na diha, kaliwat gud nimo sa imo amahan. Hilikig. Ay, ako kung ako mamatay, basig mo sa buhaton nimo.
Mangita ka day laing babae nga imong ipuli nako. Si Bako ay matay mo yung sugutan. Tana dayan na, kaning ako ang namatay mo itong buhi o na. Tana, warat mo na tana. Sako. Unsay sako? Sako. Sahunin ka, dali! Kaning kay da, kahumutan eh. Laro kayo nga bago kang ligo, no? Bago gito. Dahil kahumut tayo. Sige pa. Gusto ko sa paglayas imong ako. Kay mo yung ganahan. Ano di ay undang makagtilap. Sige pa. Lami naman kayo dahil. Mo ba? Bayan boy? Gidaan na ginipapa sa ilang iyang gipanguyaban? Gisugot na din sa babae day? Kaya gidaan naman ni Papa. Lagi. Kana kay tipo na papa ni mo. May relasyon na yun na sila. Sama na sila. Kalagot yun Papa eh. Ang sa kay dagway ang babayahan na sa? May itsura tingali na kay nadama ni Papa. Sus, lami. Ang sila Mia? Karabayan na. Mo ba? Lami ka eh. Murag ka na bitawang kamuting kahoy yung gipanitan puti Kita di ka? Sus, king lawas ba eh. Oh. Usar may anak tao na anak siyang banan. Unsa mo ka. Namatay naman to. Biyuda sa day ng bayana day? Mutanaw niya ako sa dagway ng babayana. Makalagot gini. Bago pa nga namatay si mama, unya nagdadayin siya babae sa amo. Astilan. Makalagot gini. Basta gwapa lagi ba? Mo ba? Sa gidara na. Lamig yapon kayo. Lamig kay nga naon. Urang way kabahong ba? Mo ba? Bida ibog ba kung tanaw niya. Tanaw ko niya. Basos kabirahon ko eh. Boy amboy. Ayaw nalalagig adtos inyo lagi. Ikaw no, mangita siya kagkupot. Di ko mangita gubot. Gusto lang yung kumutanaw sa dagway ng babayana yun. Nya basig maldita niya, mag-away na hinuon mo Ay, dito. gani kong awayan nga niya. Igo ginasa sa kong kulata ba? Jandel. Uy, dong Jandel, ayaw taon pakik-away o papay. Uy, abi pa lang bayot ka kay makik-away kag papay. Di lagi ko mangaway, pero kung di may magkasinabot ron ana, og unya, say manguna og pangaway na ako latahon yun ako siya. Unya di ay dong, nagtuod ka. Ha, nga maghinanaw lang imong amahan kung dapatan nimo iyang kapuyo. Kamo ang mag-away kung buhato na nimo. Ayaw pangaway sa moong babae ha, aron dili kamo ang magkatrukis og sa imong amahan. May kay niya ka. Akong ipila-ilan ni Moron Spilma. Tuwa pa sa banyo ay, naligo. Bida gini ba? Imog yung gidadaan og babae ning atong bahay nga wa pa mag 40 dias, mama. Hoy, Jandel. Kung niya ka man aron magbalik-balik ta anang tapika, no? Mas may pagmubiya ka nini. Tingay, igo ka rin sa kung buanga ka. Bati ka sa na istorya hagod pa. Gusto lang mo tanawan ng babae ni mo? Kana! Muna'y gusto ko nga, igo ka lang mo tanaw. Apay ayaw yung pag-istorya o bati ha. Pabuta siya nga, bugawas sa banyo. Sige. Kay gusto gi kumutanaw na niya. Sa kay daggoy ning anime. Yan na siya. Bigawas na. Aman. Kita ka. Uy, magtir siya. Kalambay niyo bayana. Wherever you are, when I saw you, you opened the door. Tapos kayo tinanawan ni mo. Kuyo di ba ni mo? Hak bayan na gid lagi. Lami ara ba? Alame. Abi ni Wayno. Sadyang mitalikod sa papa ba? Iya kong giyungungan. Napadtuon ko niya sa ila karong hapon. Kung mo na, pre. Ato, mga pare mo ko lang. Kamot lang nimo. Kung mo na, dahil kining ato, ano yun? Ha? Nyadadaning ako, pero pag-usap ito, ato, ano dito ka? Maudi nga na danis papa diyan nimo. Kay gwapa ka. Nindot sa kay kaglawas. May kitwa sa syudad si Papa ni mo. Ikaw pa? Ay, nagugkasukong Papa ni mo. Uy, nga iya kong gitadin his inyo god. Og aron dili ka na masuko niya. Nga na ako din Tanas kwarto na. Lipayon ta ka.
aron matak. Kanang maimo. Ha? Kaya ko kita kay arawan nimo. Di mo talitawan. Aron dili ta maaptang papa nimo. Dali na. Inasa nag kita nang ako. Alam ni mo buda. As kang papa nimo. Pero mas kaging niyo. Lamoy na pa. Lamig. Kalamyan ang Payak ako, anipi. bala. Ligon kaya. Kang tagbawan ako sa kapuyo ni Papa. Kumansan ni tabo na mo. Close na kay Ming duha. Friend na Ming. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Noemi, ginaingon, dili manghilapot sa baho sa uban kung ikaw mismo mas baho pa kaysa imong gilaptan. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Sir, asa man kang dapita magpahatod? Murag, mingaw naman ning atong giagian, sir. Ingaw lang ito. Iyon na lang din Anhir ka, sir? Oh. Ani na lang dapit at ikatuliso, noy, kay Uy. ingaw naman din Uy. Anong imong kita, noy, Uy, ay, iyong pagpalag. Ay, sir, maluwi taong ka na Si ako, Maluwi. sir. Ay, lonig. Ay, bilang Hutla, talan, ay, bilang sir, talan, sir, ha? sir, maluwi ka na ako, sir. Talaliman nila! Ha? Gidugab ko nito. Kumusta naman ka pa? Okay na ko, anak. Ayaw na gud pag-drive og taxi pa. Unya, mag 24 hours pag kang mo-drive. Awa o, natimingan kag tulisan. Ay, kikaluyan pa ko sa Ginoo, Noemi. May sakinan sa mga barangay tano ditong tapita nga nagrubing. Og ilang nakitaan ang akong taxi nga nag-hazard light. Ayaw na pag-drive pa ha. Ayaw na cute. Ay, napaghilak, anak. Luwas naman ko. Ano ko na imong kagwapa og imong height? Nomi? Lain na sa tanang trabaho ang imong pasudlan ako eh, Rodel. Pwede mo na lain gud. Naaram gud nimo kung di ka gustong i-out kas customer. Sa tinuod lang, nagkinahanglan di ko kwarta, Rodel. Mao bitaw. Nga ako gigang paplayon dia sa nightclub nga akong gitrabahoan. Unsa man? Ha? Kalain ba ini napita? Kung may kwarta pa lang ni, kapadayon gid unta kong eskwela. Sorry sir. Di pa na siya pwede sir. Oh, nahan ko sa iya. Yawa lang, yawa. Nakadiyan sir. Noemi. Oh, Noy, Rodel naman. ikaw may nauyunan anang pinsika yung table. Ingla, oy, nga di pa ko pwede. Keep-serve pa ko. Ako empleyado ning maong night Mao club. lang, ikaw may yung gusto ko. Sa'yo problema. Oh, sir, aye. Si Noemi ba? Napilian na ng insik ko. Pero sir, ay, pamang ko empleyado din eh. Ayaw ka balaka. Empleyado ka na din ni Noemi. Oh, sige na. I-table ka sa insik, ha? Huwag ayog entertain. Tato ng insik ka. Sige na, Rodel. Ato si Noemi sa table 5. I like you, Nomi. Like you very much. Sir, Tel! Tel? Sir. Asa ka hatod? dungan mi kanaog ni Rodel, sir. Tel! Una lang ka hatod, ha? Gusto ko makiksolay-solay, Nomi. Sir, sabta sa si Noemi karon sir kay may patakaran Miss Nightclub nga si Noemi di pa pwede i-out sir. No, pwede na. Ha? Kaya niya sa outside, ha? Wala kita inside club. Ikaw Noemi. Dili ko, Rodel. Dili ko. Sir, sorry kay sir ha. Next time na lang sir kay ipanangit pa na ako na siya ni madam. Please sir ha. Sabta lang si Noemi sa pagkakaroon sir kay basin og may makakita ninyo nga magkuyog mo duha. 10 oras naman gud sa kagabion sir. Ugwa para ba ni 18 na si Noemi sir. Okay.
Nilits pa rin ay siya. Oo, sir. Maula ba nakanahan ako? Parang aliris. Bilgin pa. Bilgin. Okay, sir. Maayo kay nada sa ilad sa imong edad, Mimi. Wala naman bukos ang insik. Oo, hinaya lang ninyo ha. Palihog ha, hinaya lang ha. Oo. Rodel, kinsa nang ref? Inyo ha. Asa dapitan ni ibutang ha, Noemi? Uy, time pa sa uy, uwa mo ko ni palit og ref. Ang insik mo'y nagpatod anak din ni Noemi. Unsa? Way grado, way trabaho. Unya, dunay daghang mga butang. LED nga 55 inches, ref nga double door, ang bay gipa-renovate. Be, kung kamoy pasultihon, unsaon man na ninyo pag-analyze? Ay, kita gyud ay ka sa ilang mga butang Leslie ni adto gyud ka. Ito kayo, uy. Kung doon na i-deliver, matimingan man sad nga ako'y pangutan sa delivery driver kung asang bay nila ni Noemi. Hoy, kung ako'y pasultiho, no? Kanas, Noemi, kung wa na maligyak syabo, may kabit ng dato. Ay, perme bada silang magkuyog ni Rodel matag gabi eh. Basig kao bada sila si Rodel sa nightclub. Oy, naunsa ka man. Ditaw! Kauban, oy! Kung kauban sila ni Rodel, unsa pa may itawag kang Noemi? Idi hostess! Hala, no? Kay baw mo kung unsay meaning sa hostess, ha? Unsa ba salan? Hoy, Unsa man day? tiglingaw sa mga lalaki. Kung mahubog na ng lalaki o gustong makik-out ni Noemi, klaro na lang kayo kung unsay trabahong Noemi. Oh, sabat Leslie. Bayarang babay, uy, sa makaoy, magdala na. Magdala na? Babays ka ngit-ngit. Mudawat siya dakong kantidad kikas mga lalaki nga makaabot siyang presyo. Sa laktod, nagbaligya sa iyang unod si Noemi. Noemi anak, mahimo bang magsultit ha? Oh, mahimo kayo pa. Unsa man na? Si Leslie ba? Nanabi sa atong mga silingan nga ikaw kuno, nagbaligya sa imong unod. Tinuod ba? Tugati ko na nga ako'y musulti ni mo sa tanan. Rodel, Ay, Rodel, ako na yung musulti ni Papa. Noemi anak, Patuhui ko. Wa ko magbaligya sa akong unod. Tinuod na ako sa nightclub gitrabahoan ni Rodel. Na ako na magtrabaho. Iya kong gitabangan nga makasuit. May sweldo kong gidawat pa. Ang akong trabaho, mutable ko sa mga customers. pero wa na magpasabot noy nga nagbaligya na si Noemi sa iyang unod. Murag ipasubrahan naman sa nagsulti ni Leslie noy ay. Dunay insik nga dato noy nga nakagusto ni Noemi. Mo ni ang nagpalit sa tanan ninyong mga butang dinhi. Ug siya usab ang naggasto aron ma-renovate ang inyong bahay. Pero akong gipatuo ang insik noy nga kung may labtan niya ang pagkababae ni Noemi, mapriso siya. Kaya ako siyang gipatuo nga minor de edad pa si Noemi. mao ba Rodel? Mauli ay ninyo lapit ha? Ano ba? Oo, sir. Binimang po na ako hatod ako iyaw sa una. Sige, Leslie. Ha? Kisang Leslie, sir. Ako kapit ka niya to. Bilawa na ako kanahin niya. Kaya sige lang siya mani. Oh, Iyon mga ayo lansunis mani perme. Diba? Tinuod ang ako gisulti nga nagbaligya ka sa imong unod, Noemi. What a small world. Ha? Kita tao sa Leslie ka? Ha? Ikaw ang kabit ni Noemi? Len rame. Pip. Ha? Hay na may baligya ako kwintas ka to doon na diamond bato. Ha? Hay, Leslie. mao ka, Leslie. Unsa na? Nangilabot ka sa baho sa uban pero ikaw mismo, mas baho pa ka kasi imong gihilabtan. Ha? Ninduta ni mo sa? Mabuhi ang bagong kasal! Salamat!
Rodel, Noemi. Congratulations! Ay, salamat. Very Thank you, sir. sweet ninyo duha ako linod ha. Ay, salamat, sir. Thank you kaayo, Salamat sir. kayo. Lawatan ni Yawi inyo na ako kal. Ha? Dili ka ng mga kal nga manok. Hindi ka mao. Inyo ka na ako oto. Oto. Ha? Ako na ikalo inyong waiting. Ha? I love you, Naomi. I love you too. Pulis tawa magdahon. Kita din duha magkadayon. Maugid, Rodel. Naomi, paspas na to. Aron mo maptusin ka. Paspasan, gyud. Gusto ni Ninong Insik na makadadayon ko na siya sa atong liwat. O nga, ayuhon ginako og ligwat. Ayun. Nagrasyahan dayon mi si Rodel. Luha ang una namong anak, abay pagid og lalaki. Malipayon kay mi sa among kaminyoon, kay kabutangan ang among kalipay ni Rodel. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Betty, ginaingon, bisag kadaghan pa ka madagma, kinahanglang mo bangon ka. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimong ay kalimkay. Ma, pa, adto na ko. Mas klase diretso pa ulis bay ha. Ma, maghimo para ba mig project? O sa kurso ni mo biti? Engineering ba eh? Sa engineering ba high school pa ba ng anak na to? What I mean ma is, may group project mi sa usa sa mga subject na ko ba? So, sa oras ka mo libiti? Mo text lang ko pa kay wa mapang ko mahibaw kung unsang oras sa mi mahuman. Unsang oras sa baho ba ninyong klase ha? 5 p.m. ma. At tuon ka sa eskwelahan, 4:30. No. Ha? Unsang Nga tao. naman? Dahil ako na tuwid tako na nakamayo na naman lakaw rin na garden na nga tangan pa na mo sa eskwelahan unsa Maugyod pa. Mo text ra lagi ko ni mo ma. Promise. May kinakakita kag alibay sa imong parents, Bet. Ay, manas ginawa sa Carlo eh. May gani kay dihas papa. Dako kalainan ang batasan sa imong mama ug sa imong papa, no, Bet? Lagi uy. Strikta kay nas mama. Permi lang kumpukan unsa may akong pagkabuhaton. Ngano ka hana, Biti? Dila ko gusto ka ba disgrasya og laki si Betty? dasan nga nung ka na may nasuod sa imong hunahuna Kay kasagarag mga babae karon. Paangkan lang. lahi ang ato na antay lahi si Betty. Ay kung butis akong gibuhat. Gusto lang akong protektahan ang atong anak. Bright ang atong anak. Kasagaras mga bright, bugo sa gugma. Kalawang ko na ng pangupaw ni mo. Ngayon niya man ta sa inyong bahay, Carlo. Oo lang. May last pa man tang subject. Nganong nagkating classes man ta. Mag-exam ba tingali ta? Kabala ka man ni mo eh. Dako bitaw tag-score sa nangagi mga exams bitaw. Alam nila mo Carlo? gaksa. Biti, anong milikay mo ka? Manggawas lagi kandidi. Para gakos, likay-likay ka? Laaya sa anay. Kuan mangkod. Sige, gawas na rin eh. Uli na lang. Nang luod ka? Man, luod yung taon ko. Sige na, muli man ka, uli na. Mabalik pa kong eskwelahan. Okay, sige. Balik sa eskwelahan. Ikaw di ay. Ay, naguna-una na ako eh. Pero magkamahigugma na ako. Lain ni mo eh. Biti ko nahigugma pa ka na ako, di ka muli kay nga akong gakso no eh. Carlo? Si Carlo. Happy kay siya nga nakig-istorya sa among classmates nga babae. Milingi siya na ako. Iya ko nakita. Ato tag-kantina, mga snacks ta. Apoy trip mo. Gagbayan ni Carlo ang duha na mga classmates nga mga kwapa. Unsa ipasabot ni ako nakita. Unsa?
Carlo? Carlo, wato ko please. Carlo? Saba, may tuyo ka? Dali, abi. Kaya nagdali ko. Sorry. Mauli na ka sa inyo. Maubad ko, be. Sure ka? Sure. Tubagas ako ba? Sorry na. Tara. Ubanta sa mo, ha? Carlo. Carlo, nga nang kilipot ng mga akong uniform. Pasag di ko gunsay akong buhaton. Labang ka ko nimo. Ha? Carlo. Tanging dugana. Don't stop me. Stop. No. Mayo kay niya ka mo, sir, ma'am. Oh, sir, nga nung kipatawag man minimo. Imo na bang ipalita na mo nga first honor na sad ang among anak na si Betty? Mabdus ang inyong anak, sir, ma'am. Oh, ah? Uy. Bogo ka mo na nga mabdus ka. Bogo ka babayhana ka. Nga nung nagpamabdus ka man! Anong mamabdus ka man? Day! Ipan si Betty, Day! Salamat. Salamat, tanganan ka na anak. Ay, daka ang bayad ka ihatag sa midwife nga nagpaanak niya. Biniwa kayo nga linis bahay no, panakas Betty. Dili ko gustong mauwawan kung dunay mahibaw na paangka ng atong anak. Bugo yung anak ka. Miss, tagpila ning kwintasa? Wait sir ha, kung tanong presyo. Tag 69 kay sir. Kabasto sa presyo. Komedyante ka man, sir. Imo ning paliton. I'm single and ready to mingle, miss. At If okay ka, ha? Ikay ko mong asawa. Ha? Straight to the point. Joker jud kay ka, sir. I love you, miss. Ha? Ako si Romeo. Thank you, Romeo. Baka na ako din sa motel, ha? Uwa ko magkasabot sa kong gibati dihang misulti ka na ko, I love you. Na love at first sight ko ni mo, Betty. Romeo. Betty. Romeo. Time pa sa ro. Ano? May anak kang masayaran bahin ako. Unsa na? May anak na ko. Okay ra. Ang importante nga, love di ka. Og love sa kunimo. Kung may anak ka, sa sunod ako naman na. Kung may sunod amahan niya na. Okay rin ako nung may anak. Pete. Romeo. Lamian ba yan? No, eh. Iyan mo doy. May adik. Ikay, Betty? Yes, ako, ma'am. Nga nagisagpa mo ko ni mo. Kaysa man ka. Asawa ko ni Romeo nga imong gikabit. Pero mato niya nga single pa siya. Lom, aon ka? Single sa imong mata? Kadako nagtiya ni Romeo, ah? Uy. Ayaw pag hilak-hilak niya. Huwag yung kamutagam. Sa una na paangkan ka. Disgrasya ang tawag. Pero karong na mabdos ka na sad, di na gina disgrasya. Tinuyuan na na, Bete. Gugma lang ko, ma. Abogo kag yun besag unsaon, Bete. Mabaro ko pagbalik, ma. Ipakita na ko ninyo ni Papa nga maminyo akong tarong. Sole kayo, mami. Dade, kinira ako gift ninyo. Ay, kabaga idigkwentas kagihatag di mo na to. Pala imuha ka na, mami. Dade, imo pa po niyo. Dawaton ko ni. Kay imo man yung hinatag na mo. Dawaton ko ni. Baby girl, baby boy, ihapon na. Sit up, jewel rest. Take care of this, okay? Salamat naghihatag ka na mo sa Ginoo, Lincho. Lapta ka, bita. Besan, doon na kawawak bebes. Ako, okay lang. At least, doon po ko instant yung mga bebes. Daddy,
ako pa ngayon. Kamo ni inyo, anak bite. Asa dapita? Left or right? Kalaan! Kalaan. Kalaan! Di mo joke, kalaan! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. I, Adonis, take you, Vine, for my lawful wife, to have and to hold this day forward, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, to love and to cherish, till death do us part. According to God's holy, in the presence of God, I'll make this vow. And now, Eunice, you can kiss your lawful wife. I love you, Vine. Uy, wasanan na ninyo ha, inig-tubi ha. Joy! Woo! This is my night! Woo! Ino ba ta, Bay Adonis? Okay, let's spend the night! Ito ay mong banay, paim na til, hubog na siya. Ano, pasagay na siya. Nag-enjoy lang na siya. Anya, kira kalbi siya mo kaskoro ni mo, ha? Ang sawang ka. Pag-score gyapon, Uncle. Hangol raman na. Ako ay manghagit niya, Uncle Good. Tagkagoy. Renier, thank you so much, ha. Ikaw hinuoy na kada ni Adonis din sa mong kwarto. Uy, isa pa yan, Vine. Renier? Sige na. Mahimo na kang magawas. Maudi ay nga murag ng buang ni Musbay Adonis. Kay perti ba di mong lamian. Noon sa kadiha? Mas lami pa man ka sa akong pangasaw unon nga si Cheryl. Oh, hubog kay si Adonis. Unsa ka? Ako ang una og tilaw ni Vine. Ayaw traidoring imong amigo, Renier. Dili man ni pagtraidor. Tabang na ning ako Unang gabi ikaroon sa inyong kaminyoon. Unya, ingon ana lang nga katulgan ka sa imong bana. Ni ako, Vine, ang kumuli pa ining Renier, sa ba ayaw ko kaksa? Lami kay kabuin. Renier! Di pa yun sa ka. No! Pas di lang buing. Renier, sa ba? Lami ka rin, Vine. Buntag na. Nakasagos ang kami niyoon. Unsa kinig ako nabuhat. My God. Nahinanok pa pag-ayos si Adonis tungod sa kahubog kagabi. My God, I'm sorry. Adonis, I'm sorry. Maligo ko. No. Sorry na ba nga, nadugay ko mata. Maon nga. Okay na, love. Nakasabot ko. Humana to pamahaw. Magdungat ang kaligo, ha? Naligo na ko. Amo ba? Sige. Humana to pamahaw. Maligo ko og... Sige. Kaon na diha. Love? Vine, asa ka? Dungan sa tagpamahaw. Sa may nitabo ni Vine? Nangluod tingali to siya. Pwede ko na akong hubog gabi eh. Wa inoon may magka-sex gabi da sa unang gabi isa mong kami niyon. Ay, magdali ko kaon pero makaligo din ko. Unya sudlo na ako sa among kwarto ang akong asawa. Unsay next year? This year akong gusto nga makasalta. Di na ko makapaabot anang next year nga imong giingon, Renier. Ayaw pag binalita, Cheryl. Ako gani maglagot. Dili hinuon maday ng atong kasal. Mao ba? Ngano? Tungod ni Vine? Ayaw gi-appeal si Vine. Kinahanglan i-appeal siya tungod kay nagduda ko nga siya ang hinungdan sa imong ka-dry na ko karon. Huh. Ako sa kani maglagot. Akong sultihan sa tanan si Adonis bahin sa imong gibuhat kang Vine. Soye! Dili og dili ka kung magpakasal mo! Kahumot sa kong asawa oy. Adonis, hindi kapoy ko. Please,
Ayaw lang sakay. Dili mahimo. Pasagdi ko. Bayaran ako akong uwa na ko mahimo gabi. Okay? Oh, fine. Kalabit sa akong asawa. Si Adonis may ako di ko. Fine. Guilty ko sa ko. Guilty ka ako. Sila si Adonis ug Vine nagkuyog. Muli kay ko. Aron dili kami makasugat. Bay Renner! Shit. Nakakita gud siya nako. Oh, kamo na sa sunod nga kaslo ni Cheryl, ha? Ubgon di kag maayo kay imo kong gihubog og maayo sa among kasal ni Vine. Ikaw man sa goodbye Adonis. Dili mo ko ka magbalibad kada tagay na ko nimo. Iyarok ni mog diretso. Nahubog din og maayo ka. Uy. Misamot magkagwapa imong asawa. Unsa man bay Adonis? Gibumbahan ni mog maayos misis? So, nakita na gyud ang isda o ang luwag. Good! Nindot ni nga isina. Muratag nagdrama ini nga full of kaplastikan. Smile dito, smile diri, as in walay nahitabo. Niya naman si Cheryl. Biyaan una mo na mo ha. Bay, mga uno na tang upat bay, si Cheryl o Di na kinahanglan. Ikaw, Renner, Di ha? na kinahanglan. Kay nakakaunas imong asawa kini akong husband to be kunuhay. unsay imong ipasabot ana, Cheryl? May nang mahibaw ka Adonis. Cheryl. Nga, Cheryl. ay kukadlo ka rin eh. Puslan man nga dili ka na magpakasal na ko. Mas may nang mahibaw inis Adonis sa inyong katraidor ni Vine. Cheryl, unsay? Best actress ka, Vine. Best actor si Renner. Ako ang kontrabida, si Adonis mo ay biktima. Adonis! Si Renner ang una nakagamit sa imong asawa. Laktoid, siya'y nakapag-virgin ni Vine. Uy. I'm sorry, Adonis. Please forgive me. Abi na ko gold ka nga angay ang pingan. Bildong day ka nga makasamad sa kundugan. Sa luwag ko. Karipo mo nila to. Gusto ko ni mo. Huwag ko magkapugong sa gibuhat na ko na rin. Hello ako. Tika Vine, pasayloon tika. Pero kining inyong gibuhat ni Vine Renner. Dili ug dili na ako kini makalimtan. Gas akong kamatayon. Wa ko magdahom nga ang gipakasama na kong bulawa angay na kong ampingan, uling nakasamad sa kundugan. Gisamara ni Vine ang akong kasing-kasing. Uy. Ug mao to mga listeners, atong palamay drama compilation part 53. O salamat kay sa inyong mga listeners no sa inyong pirmi pagsuporta, pagpaminaw sa atong palamay drama. O pasensya jud kag mga listeners no. Manikamot na mga listeners nga mag-upload ng punta o balik. O katong natin isa ka channel mga listeners no. Tanawa lang dito, nasa comment section. Na-link diha, i-click lang. Bakit ma-view na dahil ninyo atong drama. O usmo na kong listeners, daghan jud ka salamat sa inyong pagsuporta o pagsunod sa atong drama.